Uy, Labidab, sorry na good. Wala man ako tugituyo. Uy, lagi. Ang grabe po na siya, uy. Oh, suko gihapon. Magdili man makapasaylo, uy. Okay na lagi, uy. Tanawa lagi ba, uy? Atik-atikon raw ta. Atik-atik na pasaylo. Plastik-plastikan na yung kunin mo. Ha? Pero ikaw lagi makasala. Minapasaylo, gibiyata ka. Katong nag-heart-heart kasi mga friends sa mga babae. Bisag kabalo ko, mga bigaon, kaya ito sila. Mas malipay mga kasailaha. Dito lang dahi kasailaha. Magbulag na lang ta. Biskwit ako naman una isalaan ni. Oh, kay tinuod man. Yun na lang kung nakagusto ko sa mga amiga. Biga. Wala, lagi ayun. Kasuko diha. Bahala, paglira. Uy, sorry na good. Uy, sorry na good. Nagutom na ko ba? Gusto ka mag-McDo?